Sukat sa adlaw ni Noah, human sa ulan, at tunay saad nga magpabili ng tagkaroon na lang sa tanang nasod tugyuta. Pito ka bala ang balaw na saptunta, dili lang para sa usa kundi sa tanan, dalampanan sa hustisya sa kasing-kasing ug hunahunay nga kamatuoran na kita katindog. Maglakaw nga magkaiusa kamot sa kamo, dili bugat dili layo, sama-sama nga bituhon nga nagdanak sala. Pito kakahayag nga makita sa kalibot, uwi sa paglaw walang kanimo ug kanako tahura ang Elohim. Isalikway ang mga yoro, isalikway ang idolo. Respeto haboy kinabuhi pili ang matarong bagpuyong apot lipang itaang kahat justisya mo tubat ito kabalaw na lang sa tanang katuwan. Ayaw pagpangawat ug ayaw pagpatay, pantay ang imong kasing-kasing ug kabubuton. Magpatupod o hukmanan nga likon sa kamaturan, barugal lang sa sakto batok sa sayo. Tahura ang kamingon magpabiling matinudanon, pag matinod anong sa tanang imong buhat. Upuban sa kalumusap ta ang pingi ang mga mananap nga binuhat niya. Wala na'y kapintasan, wala na'y bakak, ipasulod ang kaluoy sa matag mata. Gikan sa mata, tribu baybayon, makakuyo kita sa kalinaw bago sa bito. Kakahayang nga makita sa kalibutan, kasabutan na lang sa tibok katawan. Alagari ang usa ka Elohim, isalikway ang idolo. Respeto ha ang iyang ngalan, dabo sa tanan, pili ang putling agog mapanalit niyang kinabuhin. Dangi ang kasuko tapos sa ang panagpangi justisya mo tubo sa mata yuta. Pito ka balao na lang sa talang katawan, sama-sama lang sa kalangitan. Usa ka balaang sad nga nagbarut ihapon. Ito kakahayag nga magpabilin ang kodang kamaturan mo kalinaw maghari sa walay katapusan.